Gihatagan og katinawan sa lokal nga pagamahanan sa lungsod sa Mawab, Davao de Oro ang wala niini paghatag og special permit sa RMB Mawab Cockpit alang sa mga aktibidad sa sabong nga gigatakda sa Enero 12, 14 ug 16, 2026. Sigon sa LGU Mawab, ang desisyon walay kalabutan sa politika kundi tungod sa mga kakulangon sa mga resikitos sama na lamang sa prangkisa ug mayor's permit. Sa opisyal nga pamahayag sa LGU Mawab, base matod pa sa Municipal Ordinance number 001 Series of 2019, umas na ilhang Cockfighting Code of Mawab, walay sabungan nga tugtan nga mag-operate kung walay sakto og balidong prangkisa og permit. Sumala pa nga ang special permit dili mahimong ihatag kung walay prangkisa o lisensya. Gidugang sa LGU Mawab nga base sa ilang record, ang Mawab Galdiera Cockpit Arena walay igong balidong nga prangkisa og permiso. Rason nga dili kini pwede hatagan og special permit. Aminado usab ang munisipyo nga naandan sa milabayng panahon ang paghatag og pagtugot bisan walay kompletong compliance. Butang nga gikontra kini sa kasamtangang administrasyon. Sanglit na kumatod pa kining sayop. Sa pagkakaroon giklaro sa mayor sa lungsod sa Mawab nga si Mayura Mayril Apit nga nasangpit ka desisyon nakabase matod pa sa balaod o ngayon lamang ipatuman sa pangamahanang lokal ang pagtulid sa mga naandang sayop alang sa patas o makatarunganon nga paagi. Para mulami ang ngisi, magsanton vitamin C alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lara Sanyol, XFM News.